Padung sa dagat manginhas. Ako na suna kay magtaob na ron niya ta kaapas. Akong partner si Delia, akong kauban, siksi kayo. Ano manginhas ng siksi sa mangita anak. Okay. Dili tagi. Layo po ni. Okay mga ex, magwaps. Tanawan ninyo kung sa'yo makuha naman dito sa Hunasan. Alas City ang takna sa Kabuntagon sa adlong Huwebes petsa 29. 29 baron? Din? Ha? Petsa 29 baron? Sa September. Correction. September din. May buwan. Kaya ni. Dito ta unahan lagi. Diri na. Ali. May gyan na dia. Kasi padya dia. Asa ari dyan? Ari, namay gyan na dato. Magbawas to. Ari galapok ari. So nahan to lani. Sunod tuguan. Na pa mga anak palit tuloy. Di ana raw na gamay. Ay kaya. Mag-vlog pa ko ron basin. Kalagin no tag viewers ani. Dito agi. Guwaps. Mo ni gyana na mo padung manginhas. Taob day. Late na mi ani da. Okay. Itong mga kaigsonan, andi tagi. Ay tagi din. Ano ni? Kamu tan makasudaan. Okay, mga kagalaan. Ning kinabuhing pop dato. Okay. So tadi dito. Okay. Dan. May dandan man ni. Sana may lapok naman ni kay wala may moagi kay. Sa una mo lang nindot ni direda. Karon mo lang nindot gapon. Okay, dali. Kaya mong pamingwitan sa una. Lupita. Saka-saka miya og taob. Karon hunas. Minhas. Okay, tanawan nyo mong nabamikinhason ka ng taod-taod. Kita ninyo mga guwaps. Ano yung mong dapit sa Katagbakan naman nila. Hunasan sa Katagbakan. Pontaria sa Isla ng Sandingan, doon Bohol. Okay, yeah, abot na sa Hunasan yun. Okay, mingaw kayong palibot. May lang nanginhas. Pinindot kayong Hunasan, pabaw kayo. Limpyo ang alyanan. Okay, dire. Kita nyo, lindot kayo na. Limpyo kayo. Huwag yan, tanawa ito dire sa unahan. Huwag na ba yung mga kasuwakian. Muna dire sa unahan mo manginhas. Ito ang Sandingan. Okay, sama ni ela mo ani tatong kwaon. Starfish mo, starfish nga wala. Okay, kita makita diri mga guwaps. Kita nyo napagyo siya unahan. Lain na po color. Brown na po siya. Brown. Okay, brown color. Mayo ni decorate sa kan daghana diri. Daghana diri. Isa timo order diri. Daghang kayo. Daghang kayo diri. Ganid. May gamit ani no. Pwede mo dili og nay mo order ani tungkuan. Lang mo. React lang mo kung isay mo order og ingali kay na diri daghan. Sunod-sunod. Suwaki akong pangita di kani. Okay, paya o suwaki. Taob na laba. Kani kailan mo ani. Kani. Kailan mo ana kana. Nindot na og tumban. Kana. Okay, tuyom, mali tuyom. Taob ba yan pero nagmay man diri. Ngali unod na. Sa lawod, pagkira sa lawod kay dagko unod na. Okay.
Okay, di ra gyud mga kaigalaan, mga kaigsunan ug mga kagwapahan. Di na ang pangitang paya-paya daghan dia kita niya. Oh no. Sa sudanan ani nga man duol tong. Okay. Oh no. Ban pa. Daghan diri. Na ko kauban ti iya Hindi maka paspresyo ni gataob na. Ana, nay naman na. Daghan yung. Daghan. Lapit pa yung. Nay daghan dia. Bilal kay gataob na yung. Ha? Apit na liago no. Abi. Kasunod din ng ani dadon, balde. Okay, count 1. Tahu gak? Saya kuat buyong. Anak kuat buyong. Pang amigo ni. Buyong. Ya. Vlog ni yung. Kita kan itu sa apang lunano ni yung. Kanag kuha ni buyong. Suwaki. Libre ka jo. Ganja kayong? Ganja sama anak 5 dito. Ito dito wala 5 dito ya. Di sa lapit na imong suwaki. Ya, dapat. Ani ni? Lunahan. Suwayang ko na. Okay. Tuyom, napoy sijok, alam mo sijok. Sijok nagkumidja. Na siya. Kani. Sijok makatunok ni amo bantayan niyo. May buglagat kay makatunok niya kani. Mo sijok. Okay. Napoy mga daghan makikita di sa dagat. O kaning mga okay, ito yung daklo po do. Kana, nani ulod na. Pwede na kuhaon pero ako sudan na na. Paya ang suwaki akong misyon din dapat taron. Okay. Niya po diri. Sama ni pwede dalho ni. Para ibutang sa aquarium. Na po ni daghan diri sa amuhunasan. Gusto ka mo order ani na diri. Joke. Dakpan tani pwede ni. Okay. Diri daghan kita nyo. Kita yung anak dia purba sa paya-paya. Kaniya mo ni. Sa iyo na ni kuhaon apa sunod. Na siya tago na siya og murag sagbot ba. Hindi maklaro og di mo lion. Ayun anak na siya. Di sa unahan napay daghan. Ya, kani. Niya matago. Bali. Wala magnaag kuha na dito. Okay, dito sa unahan. Kita na to ang mga paya-paya diri. Okay. Mura og hadlok ka magkitan-aw niya. Nani mga lihok. Singan ani. Taga diri ko og ila ani. Murag star po na siya purma. Napa na diri daghan. Okay. Dulam tagsandingan ani, sandingan na siya. Diri po ang Katagbakan International Port. O diri ang Katagbakan proper nga merkado. O diri Katagbakan Sur. O diri Ubayon padulong na sa Luon municipality of Luon sentro. Kay mo ni ang yang hunasan diri sa mua. Dako kayo no. Nalagan diri kita na to. Kila pa yun ani sa mali tumun ang tumang color itong kwaon ani na po diri daghan sa minganan ni kaila mo ani mura guma nindot po ni decorate sa aquarium ani kaila mo ani bago pa kali sa dagat mahadlok gyud gani. Pero kailan na kali ni kang hadlok ani por maray hadlok ani atong kita ninyo bahag-bahag mo ni bahag-bahag kay bahag-bahag kita man ulo ano
Pero bonito na mahilis na mugamay na siya. Kung nasa dagat madlo ka murag has, murag snake. Okay. Hello, mag-selfies ako. Muna kong porma sa dagat. Okay, dito sandingan. Okay, klaro ba? Okay, hello, hi. Hello, hi. Okay. Sana akong partner. Suktoy na hadlok ng tao. Kaya di ko mamulangoy. Basta ako ani. Pag mamulangoy, dahil layo. Ligro po. Ngayon na naputag uli ani ron. Okay, agli akin sa itong hilig yung mga plantito, di po tayo mga tanom diri, pwede ninyo, kung hilig ito yung nani, kailan mo aling tanom, nindot kayo na diri sa dagat, pwede mo mangayo na kuha na. Okay, magwaps niya po bato nga formado kayo, kita ninyo, itong punito na maklaro yun, pwede ninyo ibutang sa inyo aquarium naadari daghan. So ayun, subay lang mo diri sa among dapit, di ba kay kita mo mga unsa-unsang mga klaseng talan-awon diri sa among punasan. Uli basta magkuging ginagmay lagi kuha di sa na isyata na huha di akong amigo. Ay akong amigo si di po si akong amigo po do. Mga karaang amigo ni. Di yang kuha. Ngao na sila. Mahal na sila. Ano lang siyatan. Okay libre kayo. Sila lang yung mga hugoy-hugoy. Di ay bakasi dakuan bakasi. Igen sa yung panal mo na. Okay, larong sudan na. Doang mo okay na yun, sudan na niya mo Bas kay dato ni dato ni ani kay kay ang dato ani di ka Sekadlaw na sana yung? Kogi. Karadlaw kan yung di? Dari awak mo ban? Sige. Ay lami. Ya. Kay. Kawan lami ka. Sige, selamat yung. Kasi namahol midaan. Okay, padung na ni Pauli. Namida, nyala ko. Picturean na ako yung daan dito sa tungguan asa mo ng dapit. Okay, Pauli na. Kay gataob. Pero okay pa man. Pero sunod na pod. Hindi nyo mga guwaps. Daghang salamat sa pagsunod ninyo sa ako ang channel. Mamalihog lang ko nga subscribe o like o pindot sa bell parang kasunod mo sa mga vlog nato mga nagmay lang kita ninyo ma-experience ninyo unsa ang mga panghitabo diri sa probinsya labi na sa among Bohol. Okay, daghang salamat ug mayong adlaw katong tanan. Kipadung ni Pauli ug nindot diyang agianan diri kay naidan dalan man itawag dandan og sa Cebuano pa dalan. Wag yoy hasol imong tiil di ka madlok matunog kay na mura bag ka lang kalsada dan sa sa yuta na gihimo mo gini na tumbanan sa mga tao nahimo na siyang limpyo o bus. Okay, dito pa dong daan na siya tanto dito sa tawag na Dungguan. Okay, mauna dire. Dito may gikan sa Hunasan. Baktas pa dong dire sa amuang Dungguan. Diha agi dandan na siya. Og dire. Mao na abot na mi. Padung na mi sa mong balay. Makita na nato og say unod ani atong dala, og daghan ba. Itong ablihan karon nga guwaps. So akong kauban og baguod. Kasi nga na sa kon Tagalog ang baguod bala na mo. Kahit Bisaya nga kuha kay lisod ang Tagalog. Okay, kamo lang mo translate ani. Okay, dito ka mong kuha. Guwaps.
Kita ninyo. Kita ba? Ngit man. Dili. Mo na mong kuha. Kaya itong tanawon og na may unod. Suwaki, paya-paya. Mo lagi na sa City 8, 9 sa kaduha ka oras. Namong dito sa dagat og dinali kay gataob na. Og late na may ila City na may kapin. Nigikan. Okay, mga guwaps. Ito na may. Uli na may. Ano yung mong daan, naka-libre na sudan. Nagdagan salamat kadagatan. Okay, ito na may. Ito nang ablihan ng ato ang kuha. Okay, salamat. Bye. Okay, magprepara na tag panakot o sausawan sa ato ang kuha. Pwede yan. May problema po rin siya. A few moments later. Ni sa limonsito. Okay. Harita. Wala po tag sili. Diri ang mga panakot sa palibot. Dahil sili. Dahan sili. Kuwata. Okay. Mas pa'y kuwang. Wala. Diri suka. Naputay suka. Diri daghan. Okay. Laga ito ang sukaan. Ready na. Okay. Dahil bitsin. Dahil bitsin. Bombay. Ayahos. Luya. Luya. Okay. Ready na. Mamaya. Tingnan niya. Ito ning kilawo ning suwaki o paya-paya. Kaya na siya ibabaw. Ito ng ito ning kilawo niya. Ito ng tuwao ng mungkong. Apoy kuan kanang singana. Sa pingang kalimot mo ng kinasunaw balisa og tub. Nalitob na para kang silawom na. Ito pa yun. Ito na ang ating sausawan panakot. Itong butangan na ito na og suka. Okay, ito na asin bitsin suka. Ako suka nalay ko ang nanay Bombay, luya, limonsito og sa palya sili hang. Lagyan ng suka. Mao na ito ang sausawan sa suwaki kini. Diha na ito isawsaw arang lamia mga higala. Okay mga guwaps, mga unta, kaya na mao ni atong ablihan ang atong kuhang suwaki. Lain ay color, kani ang color puti og itom, kani red og brown. Okay, at ito sa itom og puti. Okay. Okay, abli na. Yan. Okay, isa higit. Dia dagko unod unod. Kita niyo. Kaon ta, kaon. Ayo kutsara di. Kaon ta, kaon. Okay. Yeah. Okay, kasi itong lob dyan sa sausawan. Sarap. Okay, sausawan na yun. Nya kanon. Kaya nasag. Kaya nasag nga paya-paya. Kani. Yan ito na. Sama tu kutsilyo. Ada kutsilyo din. Ya. Okay. Unod. Unod. Kita nyo. Tenang. Ya, kuanon. Kutsara ho. Na yun na. Ayo. Sausaw na ito dito. Sausawan. Sarap. Tanong na yun.
Sulban, pamahaw. Salamat sa inyong pagtanaw. Mapagsunod sa akong channel. Please subscribe. Sa sunod, kita ko ninyo kung makuha dito sa hunasan. Bye ka dito po.